usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, "Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Lain-lain lang gid ni ang isulti ni Jesus, usahay makapadasig, usahay sad makapaluya. Tong kagahapon ang iyang gisulti nga ang inyong kanang sa tiyang gingon sa nag-una ni nga gililong sa Ginoo ang mga maayong butang, ang Dios nung butang gikan sa mga maalamon. Nya kadto sang mukuyog niya nga di magsigig reklamo, di magagad sa ilang kaalam, mosunod lang gyud tungod sa gugma ug pagtuo, iya sang gisaaran karon nga iyang papahulayon. Siya mao ang pahulay. Lingiyay mong tupad nga nakapahuway na ka, maayo ra imong pahuway. Daghan karong mga tawo nga way pahuway tungod kay nagsunod sila sa ilang kaugalingon. Muna sa atong tubag sa Salmo, ningon tagikan sa langit, midungaw ang Ginoo. Asa man siya nidungaw? Sa yuta. Nganong nidungaw ang Ginoo sa yuta, ang pasabot ani, miduko siya, mitanaw ug mihatag sa atong mga panginahanglan. Dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Mao man bitaw diri sa atong unang pagbasa, hapsay ang dalan sa mga matarong, patag ang dalan nga ilang agian. Ang Ginoo mao ang makahatag natog katarong, unya ang atong mga gitawag natog mga atubangonon nga mga butang sa kalibutan, hapsay og patag, gaan, sayon, basta kuyog nato ang Ginoo. Lisod ba ang paghigugmas kaaway? Lisod sayon. Lisod kaayo. Pero iuban ang Ginoo. Iuban ba ang Ginoo ba? Mosayon dayon na. Lisod ba dawaton ang mga kapakyasan ining kinabuhia kanang mahagbong kas board exam, mapakyas ang imong pangandoy, imong anak imbis mo graduate, namabdos na noon, bugat. Niyang buhaton, ikuyog ang Ginoo. Mugaan dayon na siya. Pasabot, ang gamito nato ang iyang mga pulong, ang iyang mga pamaagi. Kining mga butanga, mao ni ang wala na kayo taga-igbili sa kalibutan karon. Kaya ang kalibutan magsunod gyud sa gisulti sa tao. Sama ng divorce. Haron wa na kay problema, aron hapsay, gaan imong kinabuhi, hala, pag-divorce, mo na gisulti sa kalibutan. Pero, ang wa gisulti sa kalibutan nga inig-divorce, gabaon ka sa kabugat sa imong kasing-kasing. Gabaon ka sa guilt, nga duna kay gibiyaan nga pamilya, gibungkag nga pamilya, o anak nga wa nay klarong kapulian nga ginikanan.
Sungogon man ang imong tanlag anagod, isip ginikanan, isip amahan, inahan. Nasa ilaing solusyos kalibutan, uwaw kaistanan, kung masakpan kang namabdos, abortion. Abortion. Ipapatay ng bata, aron dili na masakpan. Ilabay lang ng atos basurahan. Ang wa gisulti sa kalibutan, nga inighuman nimog abortion, matiguang na lang ka, mamatay na lang ka hapit, naalang yapon ang guilt nga maghunahuna ka nga ang imong unang anak or ikaduhang anak or ikaupat ka anak or unsang anak ka, imong gipatay. Imong gipatay sud pagid sa imong taguangkan. Kana nga guilt wa na gisultis kalibutan, maunay makapabugat og maayo. Pareho sa ng pamakak na kay nabuhat asawa, na nabuhat sa bana na nabuhat nga bati sa asawa, anak na nabuhat nga dautan ngadtos ginikanan, pari, asa man mabuhat ang pari, na nabuhat nga dautan ngadtos madre, madre na nabuhat nga dautas pari. Basta mamakak na ta, unsa may gi-assure sa kalibutan, pamakak aron way gubot. Kay lisod na kaayo, imo nang isulting tinuod, gubot na kaistanan. Pero ang wa gisultis kalibutan nga, kung mamakak ta, dili na ta relax sa atong kinabuhi. Kanunay na tang magpanglingi, og managana, og mabalaka, kay basig mahibaw-an unya ang kamatuoran. Torturo na kaana mo nang uban di nakatuog. Mo na ingon si susunda ko ninyo. Nya unsaon man nato siya pagsunod, ingon siya, duol mo nako kamong mga gikapuyan o gibugatan sa inyong mga gipasan o papahulayon ko kamo. Pero doon na siya gisulti dinhi, isangon ang akong yugo og sunda ninyo ako. Kanang yugo kana man ang ibutang skabaw bitaw, kanang ibutang dinis liog nya moy hiktan sa load aron igbunlot nya sunda ninyo ako. Ang sunod man ang kabaw ngadto padung sa amo nya iya din gipasabot dire, sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Sayon ang yugo, gaan ang atong pasunon. Pasabot, kung magsunod tas balaod sa Ginoo sama anang pagkamanggihatagon, pagkamapasayloon, ang way limit nga paghigugma, way kondisyon, ang pag-antos nga malipayon, ang pag-alagad aning labing ubos kanang mga sinalikway, dinaog-daog, ang pag-alagad ana nila, maunay mga sugos Ginoo nga makapagaan sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi nya. Sayon kaayo na siya himuon kay dili kayo tamugastog kwarta. Pero ang kanang sugos kalibutan, dumti imong kaaway, sus dako ang gastos kwarta na. Kanaron sila sa Russia o sa Ukraine, Israel o Hamas, dagko na kay sila gastos ilang kwarta. Haron lang yun pag kuan silang kaaway ba, pag kana yung pag pin down sa kaaway, dako kay gasto. Pero ang paghigugmas kaaway na way gasto bisan gani kining atong slat dinhi kagamay ra gid ani slat ba, kapalit na ba mog slat ana. Pero og ang imo ganing sugo mo imong sundon, bisag ka nang pagpariban las buhok, sugo man gyud nimo, pariban sa buhok, kiskis kilay, sumpay-sumpay anang pilok, pilay gasto ana? Riban, pilay gasto riban? Nga 1,500 mo ba na? Or 1,000? Wa mo makapariban nya, imo pag yung i-color nya, imo pang ang imo pang kilay kiskisan nya, badlisan, pilay gasto ana. Naripas imong naong, sumpay pa ng pilok,
color-color anang punuas pilok, ngaripas mga kuko, ana, limpyuhag maayo, putlan, yaman sumpayan dayon, butangan pa og mga burot-burot diri ang kuko. Ana, pilay gasto ana, nya human tirnohon dayon ang bag, ang sinina og ang sandal. Lakaw din ka nga to. Iniglakaw nimo, dako kay naggasto Dako kay gasto. Nya nigaan imong lawas. Conscious na nun kay kastanan. Sorry ninyo ha, kamong magsigig sigig pangusaban na inyong naong. Pero ako lang ng stug ang tinuod. Nya, ma-insecure pa ka. Dali pa kay ka maratol. Pero sunda ang Ginoo. Palit lag slot. Pila ra na? 500 is BF dag. Di ba? Kanindot ana. Kagaan ana. Unsa may isuklis Ginoo? Sa to na atong meaning anang SBF dag, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Pastilan 500 lang, Daily Abundant Graces na. Kalinaw, kalipay, katagbawan, kalampusan, daghanang grasya na. Nya kana isang ato